Sa padayon nga pag-atiman o pagtabang sa mga habal-habal drivers, ang Cebu Provincial Government nang hatag og fuel subsidy sa mga habal-habal drivers pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office dinhi sa lungsod sa Badian. And then thankful po ko nga na-appeal ko anay kay karon pa biya pud ni. First po na ko nga nani ba ay sideline ba po na ko habal-haba. Ang pasalamat po ko ni pa mga ako usa ko sa na-appeal ani. Salamat kayo. Dako kong pasalamat sa kung nadawat ron ni Governor Pam Baricuatro. Kay dako kay ni katabang namo sa pamilya ma'am, palit ko bugas ani. Bugas sudan. Maka gasolina pa ko motor. Sa pag-abag sa mga habal-habal drivers nga napiktuhan sa pagsaka sa presyo sa gasolina ug krudo, ang Cebu Provincial Government sa pagpangulo ni People's Governor Pamela Pam Baricuatro naghatag og fuel subsidy sa mga habal-habal drivers sa lungsod sa Badian. Ang mga benepisyaryo nga mga habal-habal driver makadawat og tag 3,000 pesos nga financial assistance. Kagahapon, ang mga habal-habal driver sa Santander, Sambuan ug Argao nakadawat usab sa sama nga financial assistance sa fuel subsidy. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, mangin labot, magpakabana tungod kay ato ang Subo.